Alay, sakita sa akong tiyan, uy. Bantay ka lang Bunding, natingog ka, uli ka! Aray ko! Naagay mo diha, ha? Agay! Inutak ko lang Bunjeng! Bakit? Sakit ka kong ulo! Aray ko! Honyang bayayang matulog na hayang Ikasan man mo, nagsabot siguro mo no. Kaya sa magsabot na pilgrim ang kabel. Ay na si Babulbul ya Takloy, ikaw man ang ago. Mao gyud bay, may pwede na lang na siya mo apil. Bitaw! Sige na, magsugod na ta. Sige, let's go! Pantalan ko niya do. Ano ako man tubloon na magkaraming titakloy, sugbagong ta ka. Ayan na gud mag-away-away diya gud, mga anak man mo sa dibil. Kailangan ako may sige tubloon niya. Sige na, magsugod niyo taoy. Ako. Patay ka Bunding. Ingunta ka Bunding. Asa mo nagtago ha? Alay, sakita sa akong tiyan, uy. Bantay ka lang Bunding, natingog ka, uli ka. Aray ko! Kasan man kay katakloy? Nakautot pa gani ko. Alangan bining tingog man imong utot. Ay na sige reklamo dira punjing. Ayun! Hindi lang oy, balag nakautot ko. Gunalan ko nimo. Mali na kang isa ha. Kung maabot na katulo, ikaw na. Hindi na lang. Ako na lang ning makatulo. Yay! Kakita! Wako kakita! Dagan da ako sa dapling, aron di ko mabunalan. Tuhan na! Sakit kayo! Natin kasay ka sa Charmina kay i-vlogging ko! Kailangan dagan man ka nga naglinya man ta. Play! Diri da ay kumuta ang katkat sa kahoy. Bonding! Asa na ka? Hindi ko kat-kat karon dito ito. Sama si Bonding ha? Ato ara! Aray ko! Ikaw na ako, Bunding! Sige na lang, ako makabalos ninyo. Mahilang pa noon, bay. Tay lang sa kuha ko. Lapot na kaayon ko. Wala na isa na si Punjing bay. Samang katakloy. Makabalos ko din mo ron. Asa naman ni naglaan si Bunjeng? Tagay mo diha, ha? Tagay! Inutak ko lang. Bunjeng! Bakit? Sakit ka kong ulo! Dali, dali!